Mayong buntag mga kaigsunan, mayong adlaw ipapahulay. Ato padayonon ang atong pagsimba ni ikaduhang serbisyo. Naot nga balang espiritu may magamandog, magagiya ka nato. Magahatag sa kaalam aron kita makasabot sa mga pulong nga atong pagatunan dinhi. Mga kaigsunan, ang akong topic nga pagdalhon mao ang marka sa Ginoo ug marka usab ni Satanas. Mga kaigsunan, aron makaibaw mo, mga kaigsunan, ang tanan akong ginadapit sa pagpaminaw bahin sa akong mensahe karong katuhon aron kamo may balo unsa ang husto nga dalan natong subayon ug unsa ang marka bahin sa Ginoo ug marka usab sa yawa. Akong basahon dinhi ang kamatuoran. Dinhi ang topic mga kaigsunan, nagingon dinhi nga sa Exodo 20 versikulo 8, 9, 10 nagingon man dinhi nga hinumduman mo ang adlaw ipapulay aron sa pagbalaan ini. Sa unong kadlaw magbuhat kag buhaton ang tanang bulaton. Apan sa adlaw ipapulay mupahulay ka tanan imong mga anak, imong mga sulugon ug mga kayupan dumuluong. Papahulayon ining adlaw kay kini balaan nga adlaw alang sa Ginoo. Busa sa diha nga gisugo ang mga tao sa pagbalaan sa adlaw pipulay, gihimo usab sa Ginoo nga usa ka marka sa iyang katawhan. Sumala sa Ezekiel 20 versikulo 12 ug 20 nagingon dinhi akong sugdan pagbasa mga kaigsunan. Dinhi atong basahon sa Ezekiel 20 versikulo 12 ug 20 nagingon dinhi. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlaw ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa talula kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao siyuba nga nagbalaan kanila. Sa 20 po nagingon gyapon dinhi, ug balaan na ang akong mga adlaw ipapahulay ug sila mahimong usa ka timaan sa talula kanako ug kanila ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mao siyuba nga inyong Dios. Mga kaigsunan, ang adlaw ipapahulay gihimo sa Ginoo nga timaan alang sa iyang katawhan. Busa ang tanang mga katawhan sa Ginoo nga nagbalaan sa adlaw ipapahulay unya gihimo usab nga timaan niya sa iyang mga katawhan. Kining marka o timaan mao kini ilhanan sa Ginoo sa iyang mga tao pinaagi lang sa adlaw ipapahulay. Busa ang tanang mga katawhan niya mosimba o magabalaan ining adlaw ipapahulay kay mao man kini ang gihatag sa Ginoo sa iyang katawhan aron magabalaan o magasimba ining adlaw. Busa mupahulay kita og magasimba niya ng adlaw kay mao may gisugo sa Ginoo nato. Busa gihimo di ay sa Ginoo pod nga timaan alang siyang katawhan aron mailhan ang mga tao niya kung sa adlaw ng Sabado magsimba man sila kay magabalaan ug magadaig ngadto sa Ginoo. Mao kana ang pagbalaan sa adlaw ipapahulay alang sa Ginoo. Ang tao di mga kaigsunan nga magsimba sa adlaw ipapahulay na markahan siya pinaagi sa Ginoo.
pinagi lamang sa adlaw papulay na ilhan as Ginoo ang iyang mga tao. Ug ang Ginoo ug ang mga tao usab nga nangasimba sa adlaw papulay nakailas Ginoo. Pero kung mga kaigsunan, diha ta magasimba sa adlaw Domingo, niya diha ta magabalaan niya na, diha ta magasimba. Unsa man ang inyong huna-huna? Namarkahan ba ka sa Ginoo? Natiman-an ba ka nga iyang mga tao? Ang adlaw Domingo mga kaigsunan, dili ka na may marka sa Ginoo nga naman. Kay di man ka na balaan nga adlaw. Di man kita magsimba ni ana kay wa man magsugo ang Ginoo nga magsimba ta ni ana ug magabalaan. Busa ang Domingo dili marka sa Ginoo, dili na marka niya. Kay wa man siya magsugo niya na nga magabalaan tag magasimba niya ng adlaw. Pinagi lamang sa adlaw ipapulay kapitong adlaw semana, diha ta magabalaan kay mo na ang marka niya sa iyang mga katawan. Pero kung Domingo nga atong pagsimba mga kaigsunan, wala ta mamarkahi o wala ta mailis Ginoo sa atong pagsimba. Mao na atong huna-hunaon. Kay dili gyud ka kabasa sa Domingo nga mao na gihatag sa Ginoo nga balaan nga adlaw. Diha ta magsimba, dili na mao nga pagsimba na to. Kay wa man magsugo ang Ginoo ni ana. Dili man mabasa sa Biblia nga ang Domingo balaan nga adlaw ug gipanalanginan sa Ginoo, wa magsugo ang Ginoo ni ana. Sa to pa ang tao rin nagsugo ni ana. Ang kaparian o mga pastor lang nagsugo ni kaninyo nga di na ta magsimba sa Domingo, pero ang Ginoo wa magsugo ni ana. Kay walay kamatuoran nga imong mabasa dias balang kasulatan gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag. Di ka kabasa ni ana nga nagbalaan ang mga tao sa Ginoo. Wala na igisugo sa Ginoo nga dinha ta magbalaan ug diha ta magsimba niya ng adlaw. Diha ta magpahulay kay adlaw nga ting trabaho ang Domingo. Kay maupay pagsugod og trabaho sa Ginoo gikan sa primong adlaw hantod sa kaunom ka adlaw gibuhat ang kalibutan og tanang mga butang sa Ginoo gikan sa primerong adlaw hangtod sa ikaunom. Pero natapos ang iyang gibuhat dinis kalibutan sa ikapito, busa ni pahulay ang Ginoo niya ng adlaw o gipanalaginan niya ang adlaw pulay o gibalaan o gipanalanginan. Busa ang insakto nga pagsimba nato ngadto sa Ginoo mao ang adlaw igpapahulay ikapitong adlaw semana. Kay mao kanay gisugos Ginoo gipahulayan niya ug gihimo usab niya nga timaan sa iyang mga katawhan. Busa sayop ang inyong ginabuhat nga naamos Domingo magsimba imbis Sabado ang gisugos Ginoo, Domingo ang inyong pagsimba. Nganong Domingo man nga primerong adlaw semana man wa man magsugo niya na ang Ginoo. Wa magsugo nga diha ta magbalaan, diha ta magpahulay, diha ta magdahig nga to kaniya. Mao nay gisugos Ginoo. Busa hinuktokin ninyo basa ang balang kasulatan aron makaibalomos ka matuoran. Kay sayang kaayo nga atong pagsimba nga sige tagsimba di day mao nga atong pagsimba. Sayang kaayo nagtuo ta nga insakto nga atong pagsimba. Nagtuo ta nga insakto ang gitudlo sa mga pari ug sa mga pastor. Pamatud-i ninyo kung unsa ang insakto, mao nay sundo ninyo. Ayaw mo pag sunod nga pinagi lamang sa inyong mga pare, mga pastor nga
ilang gitudo pero wa mabasas ba lang kasulatan. Di mo kabasa ni ana unsa may kamaturan nga ang Domingo may insaktong pagsimba ngadto sa Ginoo. Busa dili mao ang inyong ginabuhat. Kay wala kana gisugo o wala kana mo'y himua nga marka sa iyang katawan sa Ginoo. Pinagi lamang sa adlang ipapawlay, kimarkahan ang iyang mga tao kay sa diyang mabot ng adlang ipapawlay, ang tanang mga tao niya musimba o magabalaan sa adlang ipapawlay kay mao makanaang gisugo sa Ginoo. Busa hinaot nga inyo kining hinuktukan ang insakto nga kamatuoran aron mo inyong sundon ang balaang kasulatan sumala sa mabasa diha. Mga kaigsunan, akong padayonon dugang pamatuod. Nagingon man ko nga marka sa Ginoo ug marka ni Satanas akong pamatud-an dinhi. Marka ni Satanas niya pa. Duha ang marka sa Ginoo. Mabasa ninyo ni sa niya marka po sa dugang pamatuod. Marka dini makita sa 1 Korinto, ikaduhang Korinto, versikulo 22. Ikaduhang Korinto, ikaduhang Korinto, kapitulo 1, versikulo 22, nag-iyon din siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Mga kaigsunan, kinsa may nagmarka na to? Si Kristo. Ang Diyos may nagmarka sa atong kasing-kasing pinagi siyang balang espiritu. Na ang balang espiritu magpuyo sa atong kasing-kasing. Kay mao kana ang marka sa Ginoo alang sa iyang katawan. Duha ang marka sa Ginoo. Pinagi sa lang papawlay og balang espiritu nga magapuyo sa atong kasing-kasing. Mao kana ang gihatag sa Ginoo nga marka alang sa iyang katawan. Atong usbon pagbasa. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Ang balang espiritu mga kaigsunan, patinga di ay diha sa sulod sa atong mga kasing-kasing. Sa diha nga ikaw mabatismuhan mga kaigsunan, mudawat sa Santos Bautismo. Di ba ang balang espiritu mukunsad man sa atong kaugalingon, mukunsad sa atong kasing-kasing. Mao na to'y maghatag mo'y maghatag og giya ug mando sa atong kinabuhi sa pagkinabuhi nga matarong. Mao kana ang buhaton sa balang espiritu. Ang balang espiritu magagiya, magamando sa atong kinabuhi. Nga mao nga kung manduan natas balang espiritu, makatuman natas iyang mga sugo. Nga naman, kay manduan ta niya, giyahan ang kita sa balang espiritu, magamandog magagiya siya, mubadlong nato, ug mubuhat ang dautan. Muna nga, di ta makahimo pagbuhat sa dautan, makalapas siyang sugo kung naan ang balang espiritu kay sa diha di ay nga mabautismuhan ta, mapatingahan ta, pinagis balang espiritu. Markahan dahil ta sa Ginoo nga kita iya ng mga tao pinagi sa pagdawat na sa santos nga bautismo aron ta magatuman sa iyang kasuguan.
Mao kana mga kaigsunan nga ang Dios nagmarka sa atong kinabuhi. Pero kung wala kay blang espiritu, dili ka mamarkahan niya sa iyang balaan nga adlaw. Kung wala kay blang espiritu. Busa ang tanan nga wala magtuo, wala magsunod sa kabubuton sa Ginoo, dili mamarkahan sa blang espiritu. Nganuman, dili man sila mamanduan, pinagi siyang espiritu, dili mamanduan. Pero kung mapuy-an ang kas blang espiritu, magiyahan ka kanunay sa blang espiritu, makatuman kas kabubuton sa Ginoo, pinagi sa kasuguan. Mao na nga mingon sila nga lisod tumanon ang kasuguas Ginoo, di ta katuman ni ana. Mao na nga lisod lagi. Tinuod lisod pagtuman sa kasuguan kung walay bala ang espiritu, kay di man kamanduan. Nganuman, kay kung wala diha ang bala ang espiritu, kinsa may nagpuyo sa imong kasing-kasing. Si Satanas may nagpuyo sa itong kasing-kasing kung wala diha ang bala ang espiritu. Siya may mupuli. Basta wala ang balang espiritu, ang espiritu man ni Satanas mo po'y mupuli sa itong kasing-kasing. Mo nang ganahan ta mo buhat sa dautan. Ganahan ta mo rapas kasuguas Ginoo kay wa man diha ang balang espiritu. Naaman ang espiritu ni Satanas, mo may kabubuton ni Satanas nga magasupak sa kabubuton sa Ginoo. Dili mo tuman sa iyang masugo. Mo na diha nga lisod pagtuman sa kasuguas Ginoo kung ang balang espiritu wala diha. Ang espiritu ni Satanas nagpuyo sa tong kasing-kasing. Mo na nga di ta ganahan mo buhat sa matarong. Ganahan ta mo buhat sa dautan. Mao na diha makaigsunan. Busa kinahanglan nga mag-usab sa itong kinabuhi kay aron ang blang espiritu magamando o magagiya sa itong kaugalingon. Akong dugangan ang pagpamatuod. Niya po din sa Epeso, Kapitulo 1, versikulo 13, nag-ingon din pinagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo ug sa na nagpanuo na kamo kaniya gitimrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Mao kana ang gisaad sa Ginoo nga Espiritu Santo may gitimri niya alang sa iyang mga katawhan. Sa diyang mutuo na ta sa maayong balita. Mutuo na ta. Pero di ta mutuo sa maayong balita. Di kita matimrihan sa Espiritu Santo nga gisaad sa Ginoo. Busa, mao kana ang gisaad sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan. Maggiya ang balang espiritu magamando sa itong kinabuhi alang sa pagkinabuhi nga matarong. Pero di ta mamanduan sa balang espiritu ang atong mga buhat. Kanunay, dili matarong pulos dautan. Kanunay dautan ang atong gibuhat. Muna nga magbantay ta sa itong kagalingon kung gusto ta magkinabuhi nga matarong. Gusto ta maandam sa iyang pagbalik. Busa, paningkamutin ninyo mga kaigsunan nga makatuman mo sa kabubuton sa Ginoo aron mamarkahan ta pinagis adlaw papolay o pinagis balang espiritu may magamando sa itong kinabuhi. Dini na po ta magbasa sa marka ni Satanas mga kaigsunan. Kay daghang mga tao nga wa magkabalo aning marka ni Satanas.
makaibalo tumbasawan kay isod pa kayo marka ras Ginoo ang inyong hibawan niya ang marka ni Satanas wa mo kay bao nanan akong basahon ang marka ni Satanas dinhi sa makita nato sa pinadayag 13. Pinadayag 13, versikulo 7 o 15 versikulo 15 po ngadto sa 18. Tumbasahon ang marka ni Satanas o marka sa yawa na dinhi mga kaigsunan. Siya gitugutan usab sa pakigubat batok sa mga balaan o sa pagdaog kanila o kaniya gihatag ang kagahom aron iyang pagabutan ang tanang kabanayan o katawhan o pinulungan o kanasuran. Mao kana ang gahom ni Satanas. Gitugutan siya sa pagpakigubat sa mga balaan aron iyang pagabutan ang tanang katawhan sa kalibutan, tanang pinulungan o kanasuran iyang pagabutan. Kaniya og ang tanang na nagpuyo sa yuta magasimba kaniya. Ang tanan nga nagpuyo sa yuta magasimba kaniya. Tanan sila kinsang mga ngalan sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan. Wala may sulat sa basahon sa kinabuhi nga iya sa ipatay nga kordero. Mga kaigsunan, mao kini ang balaod nga umaabot hapit na moabot mga kaigsunan. Mao kini ang may tabo nga pasimbahon ang tanang mga tao sa tibok kalibutan. Gubaton niya, gitugutan siya sa pagpakigubat sa mga balaan o pagdaog kanila. Iyang pagabutan ang tanang katawhan sa tibok kalibutan. Iyang pagabunog ipasimba ang tanang na nagpuyo sa yuta, ipasimba kaniya. Tanan sila kinsang mga ngalan sa wala pa pagkatukod sa kalibutan. Wala may sulat sa basahon sa kinabuhi nga iya sa ipatay nga kordero. Mga kaigsunan, mao kini ang may tabo nga kitang tanan pasimbahon sa yawa tanan mga tao sa tibok kalibutan. Pining ang pagpasimba mga kaigsunan sa mga tao pinagi sa pagdikri sa sandilo. Ang tanang mga tao nga nagpuyo sa yuta pasimbahon sa adlang Domingo. Mao kana ang balaod nga moabot sa tibok kalibutan ug markahan ta. Unsay marka ni ani? Niya marka mga kaigsunan akong basahon. Unsay may markas mga tao. O gitugot kaniya ang paghatag o gininhawa ngadto sa larawan sa mapintas nga mananap nga tungod niini ang larawan sa mapintas nga mananap makahimo na gani sa pagsulti o sa pagpatay ni adtong mga dili mosimba sa larawan sa mapintas nga mananap. Pungson ang mga tao sa pagpasimba sa mga larawan sa mapintas nga mananap
mao nga nay moabot nga balaod pugson pagpasimba sa larawan sa mapintas nga mananap maghiusa sa adlaw Domingo pagsimba. Sa to pa inyong masabtan inyong masabtan ang Domingo primerong adlaw semana. Sa to pa ang primerong adlaw semana usag mao nay marka na ni Satanas sa iyang mga tao. Basta magsimba sa adlaw Domingo, primerong adlaw semana, iya na ni Satanas. Kay mo man na iyang marka adlaw nga Domingo. Marka na niya. Duha po'y marka mga kaigsunan ni Satanas. Adlaw nga Domingo o na po'y numero nga 666 akong basahon. Numero nga 666. Mo po'y iyang marka sa iyang mga tao. Duha, adlaw nga Domingo o 666 nga marka mo'y ipadawat sa mga tao. Og ang mga timawa, og mga kadagkuan, mga dato, og mga kabos, mga ulipon, og mga taong gawas, ang tanan usab. Ang tanan, iya usab nga gipamarkahan diya sa tuo nga kamot o sa agtang nga tungod ni ini walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kun anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Gikinanglan ini ang kaalam kaniya nga may salabutan. Ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mao'y usa ka numero sa tao ang iyang numero unom kagatos og kanuman og unom. Mao kini mga kaigsunan ang numero ni Satanas. Unom kagatos og kanuman og unom. Numero sa tao mo'y nagdala niya ning numero ni Satanas. Ang numero sa tao nga nagdala sa marka ni Satanas mao kining tawhana nga ipakwenta ipakwenta ang iyang ngalan. Gikinahanglan ang kaalam kay ipakwenta ang ngalan kay ang iyang numero sa tao unom kagatos ug unom kanuman ug unom ang iyang numero. Busa gikinahanglan ang kaalam niya ni kay balansihonon maning numero sa mapintas nga mananap 666 balansihonon o sa sunod mga kaigsunan nga topic nako ang numero na ni Satanas akong ibatbat kinsay nagdala nining numero ha akong ibatbat ni dinhi sa kanginan ako i-live akong i-video mo sa paminaw gyud mo sa akong mensahe kay alas 12 naman wala na may oras alas 12 naman di na nako tiwason akong putlo ni sunod nga topic ang numero na ni Satanas og ang kinsa ang nagdala ni ani nga numero ha akong ibatbat mga kaigsunan din sunod na ko nga topic. Busa mao kini inyong hinuktukan mainyo nang masabtan nga ang Domingo mo'y adlaw nga ni Satanas adlaw nga Domingo. Busa ang tanang mga tao pasimbahon sa adlaw Domingo magiusa nagsimba diha. Busa kung walay lain nga ipasimba ta pugson ang mga tao sa tibok kalibutan sa pagpasimba sa adlaw Domingo. Busa inyo nang masabtan nga mao na ang marka ni Satanas kay pinugsanay naman sa pagpasimba lahi nga sa iya sa Ginoo
Kaya ang Ginoo dili man magpugos nato nga pasimbahon ta gyud sa adlaw Sabado. Imo lang kabubuton. Kung gusto ka nga matiman-an ka sa Ginoo pinagi sa adlaw papulay na simba sa adlaw papulay. Pero kung di ka mo simba na anara na nimo, di ka mo simba sa adlaw papulay, ug adto ka sa Domingo na adto po ka sa adlaw ni Satanas magsimba. Busa og naka na sa Domingo, sakop na ka ni Satanas. Sakop na ka ni Satanas. Pero anak ka Sabado, sakop ka sa Ginoo. Nga na ra, mga kaigsunan, kay duha ra man gyud ang atong padulngan, langit o impierno. Ug di ka maadto sa Ginoo, maadto pagkas ni Satanas. Duha ray kapaingnan, iya sa dautan ug iya sa matarong. Mauray atong dalan nga pagpadulngan ning kinabuhiya. Wa tay laing kapaingnan mga kaigsunan, di ta makapili og lain. Dihara Sabado ug Domingo ang bugno sa kalibutan karon. Sabado ra ug Domingo. Busa inyo may baluan kini kun moabot na ang balaod nga paspugso na ta sa pagpasimba sa adlaw Domingo, mao na kana ang panahon nga markahan na ta pinagi sa 666. Ang tanang mga tao markahan sa 666 unya pasimbahon sa adlaw Domingo. Mao kana ang may tabo ning katapusang maadlaw, hapit na moabot. Pagbantay na mo sa iyong kagalingon, pangandam na mo mga kaigsunan. Kaya ang panahon hapit na, kung dili ta makaandam, magmahay ta sa atong kagalingon nga at mangandam sa atong kinabuhi. Kay hukman mangyud ang tanang mga tao sa tibok kalibutan. Busa, mudawat yun sa hukom sa Ginoo. Pilion ang tanan mga tao, maayo og dautan. Unya ang dautan adto sa impierno, unya ang matarong adto sa langit ibutang sa Ginoo. Mao ra nay hukom sa Ginoo mga mobot ning katapusang mga adlaw. Busa, hinaot nga kamo mahigmata nga magsubay mo sa insakto nga kamatuoran aron maandam ang inyong kinabuhi sa pagbalik sa Ginoo. Ang Diyos magpanalangin. Amen.